Hi guys! Welcome back to my vlog. So for today's video, we're going to make a toast bread. So this is Helen Tanyamor. Please don't forget to subscribe and click the notification bell down to keep updated for more videos from me. Wanna know how to cook this recipe and learn this toast bread? Let's go! These are our ingredients. Kailangan natin ng onion, bell pepper, carrot, and then chicken breast. Giwan ako siya ginagmay, Kraft cheese, and then Endopod, mild sweet soy sauce, pork cream, 1 yogurt, mozzarella cheese. Kana siya, and then some spices para sa atong chicken. And then we need a little bit of oregano powder, and then of course, toast. Mura siya. So this time, mag-start na ta. So init ang kaldero, mag-add oil, and then i-add na itong atong onion. So ato lang siyang i-mix. And then i-add naman nato ang ato ang bell pepper ug ang carrot. And then i-mix lang din, mix. And then i-add na to ang ato ang chicken or ang ato ang manok. Then, pag humanugan sa atong manok, ang ato ang mga spices. By the way, ang atong spices are only 4. Black pepper, chicken curry, mixed spices, at saka paprika powder. So, pag human og mix, atong butangan og Endopod sweet soy sauce. And then, mix. And then, this time, mag-add ta og 1 ka kutsara sa ato ang pork cream. Para sa pampalapot sa ato ang manok o syempre pangdagdag din lasa sa ato ang manok. And then pagka human og add sa pork cream mo add puta og 1 ka kutsara sa ato ang Kraft cheese. So ana lang, dali lang siya kaayo guys. So ato lang pahinaan ang ato ang apoy, so i-ready lang nato ang atong topping. So muna siya ang natira sa pork cream. So, atong ibutang 1 ka yogurt or robe, and then Kraft cheese, 2 ka kutsara, din ato siyang i-mix. Din ato ni himong toppings unya. So, karon ato i-ready ang ato ang toast. So, atong tanggalan ang ihang brown, kada edge. So, careful lang kay basing masamad mo sa kutsilyo guys. Kung naamoy gunting, pwede sabihin nyo lang ng guntingon. So, ana lang siya kasayon. And then, humana ang atong manok. So, need na to og Pyrex. So, na atong Pyrex, and then ato lang siyang i-flatten ang ato ang toast. Then, pagkahuman, atong ibutang ang atong manok sa ikatunga. So, ana lang siya kasayon. By the way, shout out to Madam Hanuna, Madam Asisa, and my Madam Manula. And also to Mama Oda. And then, pagkahuman nimo og spread ang imong chicken, butangan na pud nimo og gamay nga mozzarella cheese. Then, another layer sa ato ang toast ulit sa taas. And then this time, ato nang ibutang ang ato ang toppings na atong gihimo. So, ano lang. So, it's easy to do this kind of recipe. So, this Ramadan season, this is perfect ni siya guys. So, shout out sa all OFW here in Kuwait and all Middle East OFW. So, ano lang siya kasayon. And then, i-flatten mo lang ang ato ang toppings, then ibutang siya sa oven for about 25 to 30 minutes. Then ako na siyang gibutangan og gamay nga oregano powder sa taas. And then pagkahuman, butangan nimo og gamay sad na mozzarella cheese. Tapos ibutang na sa oven, ana na siya. And then
after 30 minutes, ano na siya, kumana na siya guys. And then, gibutangan ako siya gamay nga coriander leaves. Ako siyang gibutangan. So, for decoration. So, ready to serve. So, that's all guys. Hope you like my recipe for today. And please don't forget to subscribe and click like. So, this is Helen Tanyamor. Thank you for watching. And God bless us all. Bye-bye. Ramadan Kareem.